lain day ako mahimong amahan. Di ko, oy! Yan naman. Muraman ka, onggoy! Kanilang imon na itungtong, oh! Kanilang? Baby, no itungtong! Kanilang? Oo. Ay, intit. Onggoy naman ka ni Dungdung. Sige lang day kay laki man yung guya day. Guya ta intit. Ikaw na akong anak intit. O kasi ito nga namin imong kuwaday. Princess! O lagi intit lagi. Sige, kanila akong anak. Basta ang amahan sa imong anak, ang imong gusto. Migo gawa po! Ay, ko gwapo. Oh. Okay. Yee, nana, baby! Jinjin! Ay, ang buti mo ina eh. Si, hindi mo gawa si Mamsi. Ay, pugs na. Mugaw sa bitaw na kung bukas na sapot na. Kana ba, di mo hagiton si Mamsi. Bawa po, di ka kagwanta niya di pagtagad o pila ka dekada eh. Oh, kung mo rin gusto, siyang bala. Kung siya patiyog na ko, basta kaya ako, mitingo ko niya. Baya ninyo Papsi, pagkataas ninyo garbo eh. Mahusay pa ka mo na. Oh, kung waso sapot niya so, pagkauli mi. Oh, ano sa manoy? Marvin ba? Ni explicato ni mo? Unsa? Di na ko siya type eh. Ikaw no? Mas matapobre ka pa sa mong inahan. Pabi kay pulis ramas Marvin? Oy, ayaw ka nang iapabo sa pulis ha? Kay nung dumi, ako, imong amahan, pulis ko. Busa ayaw daw na mga pulis ha? Kalayo or ba sa imo ang argument Papsi uy? Dili man hinungdan na pulis siya. Mong di na ko siya type. Wala lang, di na ko siya type. Ikaw? Sa kasubran mong kapilian? Mahimo kayong dagang guwa nga na. Diba ni na day? Excuse me no, batanon pagyug ko. O di na ko siya type, ni kuyog lang ko siyang imbitasyon, kay respetar lang nakauban mo siya sa pagkapulis. O kung manguyab man ganyan siya nako, inga siya ay napadayon na. Kaya wa siya pag-asa. Sunod niyang anhi Papsi, di na nako siya tubangon. Sige uy, kay mag-ilis ako, gusto ila pa ko. Maayag yung pagkaliwat sinahan. Alin tayo? Ang sultian, Mama Pearl. Ikaw na, sugot ka, amahan ako, bibi. Ingon ka, di ka kay batik ko na. Mama ko, sulti na yun. May ingon ko. Mura kag unggoy. Mama, ito ba? Ka na. Hoy! Ikaw lang. Mama Tara Pearl, mo! Mama Pearl. Ah, Mama oo. sulti, anan ni... Dali, ayaw mo gali! Dito, good. Balik, Mama Pearl. Dito, good, Mama Pearl, Jod. Ay, mapalayo tayo na sensitive, mapaganda. Eh, kita'y mahungawas ka. Kuha na to, kamalita ka, suko ato na na. Tapos namin ito, isnak na dalila. Ikaw, Jud, mahal ako, baby, ha? Ano? Mama, Ano sa- Bigo gawa po. Unggoy ang mahal ako, baby. Oh, ma, igo ako nagpaibaw ni mo. Gi-schedule na ang arraignment ni Vincent. Kamusta ka man maka-array diri, ma? Nagkinahalan ka pa ba dahil na po, Perla? Humansin mo mga gipanulti na po. Ma, di ko maghago ang panawag ni mo kung ako magkinahalan sa imong presensya. Ma, please. Please, ma. Nagkinahalan ko sa imong suporta. Oh, ganun naghilak-hilak man ka. Ikaw anong ngusog ini? Ya, karon nga naghilak-hilak man ka. Gisakitan lang ko sa mga paghita ko, ma. Gisakitan ka? Si mong kaugaling pinuhatan? Gusto na, ma. Basta nahibaon na ka. Sunod si Manang arraignment. Kung makaari ka, maayo. Kung dili, okay na, sir. O sige. Bye.
laing ihap sa mga adlaw sa akong kamingaw sa akong pamilya. Apan si Perla o Shemper, wala ko nila yapin na sakop sa pamilya. Vince, Uy, ma. Mas may na ni ano ka? Wa sila? nahibaw nangita ka sa imong pamilya. Pan, di ko tingal ito sila mo doon ako, ma, di ba? Imposible kay mga bisita sila nako. Gimingaw sa ako nila. Labi na yun kang Jinjin. Imutang gida si Jinjin, ma. Gikan pa ko sa probinsya, friends. Niyapit lang ko din mo. Ang akong bato dito sa papiling sa polis. Kumusta ka, friends? So may ako itubag ni mo, ma. Yung matagaan sa atong pagpatin. Ano mo? Iba ako magdawang nga mo ni dangatan sa inyong panagpuyon, Perla. Pero naibaw ko, friends. Mahal ka na, Perla. Kayo pa, Vince. Pero anong nakahimo ka man pag-rape sa atong anak? Anong kipaylo ko ni mo ko sa karidar din? I hate you! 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 You.